Saan mo ko makakita kay... Uy, iPhone. Pero mabalik yung ko sa dati na akong bisyo. Mangawat. Day, anak, day. 0.5. iPhone ah. Day! Day! Imong iPhone! Day! Gidagan na, day! Ay, salamat. Naka-iPhone na jog ko. Di na ako biyaan sa boylet. Be, palitin ako ka iPhone ba? Kaya gamiton ako sa eskwelahan. Bi, wala pa mo kay kwarta, Bi. Pangitaig pa agi, be. Kaysa kung barkada, ako rayo dili na ka iPhone. Bi, ay kabala ka, Bi. Palitan di ka iPhone. Pero ay lang sa karon kaya wala kay kwarta. Bulag to, palitan ko ni mo ka iPhone. Bi, ay kung papili bebe. Gipit kay ko ron. Unsa day labot o gipit ka? Ana be kasaw na ha, ug unsa kinahanglan ako ihatag nimo? Lagi, Bi. Ihatag na ko na. Pero kanang iPhone, dili pa na ko ma-afford. Hala ka be, makigbulag jud kog di ko nimo hatagan. Bi, wala ka maluoy sa kuha, Bi. Gabok na kay kong naong, Bi. Luoy na kayo. Ako'y labot, basta gusto kog iPhone. Bi! Uy ba? Usa man ka, Bi? Maminaw ba? Bahala ka na, balikan ako na kay iPhone. Ano siya, oy? Asa mo kong iPhone na ni, oy? Selfie with iPhone 13. Sana all ni mo day oy naka-iPhone. Ako ani naka-Android. Day, kabalo ba ka? Hinatag ni sa akong laki. Asa ato day nga daghan makaglaki? Si Raul, day ba? Si Raul? Na ba dito'y kwarta? Day, nakapaldo sa scatter 10 times. Day, picture ta day, dali ba? Sige, sige, dali, day. Nindot kay kamera. Sige, day. 0.5, day. Ngisi. Man! Saan mo ko makakita kay... Uy, iPhone. Pero mabalik yung ko sa dati na akong bisyo. Mangawat. Day, anak, day. 0.5. iPhone ah. Day! Day! Imong iPhone! Day! Gidagan na, day! Ay, salamat. Naka-iPhone na jog ko. Di na ako biyaan sa boylet. Palitan pa ka kog iPhone na to? Ug dili lagi, bulagan gito na kong bayuta to ba? Bi! Bi, naanak ko, Bi! Unya, nanang iPhone. Bi, muna-muna biyan ako palitan ni, ha? iPhone, no? Ay, salamat kay be, gipalitan ko ni mo iPhone. Gani, no? Bahala ko ikapalit yung skincare, Bi. Basta nala kay iPhone. Bidaw, patanawad ako. Tara, oh. Nice na, Bi. Ganahan ka na. 9.5. Kaya na picture-picture mo kung tag-iana. Ha? Ay, wala, Bi. Anak ko, 9.5. Kagitry na ko na. Ah, sige, iyon sa dako. Ha? Gano, Bi? Guba? Bullshit ka, kuha mo ng iPhone. Babae may tag-iana. Uyab na ko to. So, nag-cheat ka sa kuha, Bi? Kalinaw nga. Kagwapa na ako, ikambyo ko ni mo. Bullshit kang bayuta ka, ni balik na po kasi mong kakawatan. Una-muna, binakawatan na, ha? Hindi ako na taon ako ni mo.